Attorney, alas 3:52 na gyud no, pero ako na i-take ang opportunity. How about na interested nga mga lawyers nga naminaw karon, no, nga gusto mag-teach unsay basic qualification sa mga gusto magtudlo or sa mga inyong i-hire as faculty members sa ato ang School of Law? Sa faculty manual, ang pinaka-basic nato nga unsa diri is niagigid ka og research. Legal research. Okay. So, LLM is a must requirement for full-time faculty. Kung sa LLM, Master of Laws. Master of Laws. With thesis. So, meaning, With thesis pa na, ha? correct, nimo mo advise og student kung wala kay Nga na ay- knowledge, correct. Correct. Wala kay thesis. O sa man nimo, thesis man atong program. Unya imo pang gi-share ka ganina nga majority sa mga ni graduate og law walay thesis. So, kinahanglan So aha ta masters. mang hagilap ka ana. Unsa to nga mga graduates, aha to nga universities attorney ang naay thesis? UP, UP Diliman. Sa Juris Doctor na ha. Oo, Juris Doctor nga naay thesis. Siliman. Siliman. ADMU, UST. Kana na ko nila pero so kana siya ang pinaka-important na qualifications. So for part-time nga mga professors, based atong qualification diri at least na sila expertise, considered sila nga expert nga field, at the same time naa sila at least 10 years na experience. Kung wala man lang sila masters. Kung walay MS. Yes, nana siya sa tong manual, but it's the dean of the college or the school ang magbuot ana. Ang discretion na siya sa dean of law school. So, Karon nga first year implementation next year. Next year. One ang dean, full-time naman ang Dean, oo. Then 3 ka part-time. Part-time. So wala pa'y full-time inyong i-hire? Kanang dean. Ang dean ra gyud. Ang full-time. Kaya alam man na Ma'am Elge. Okay. Isa pa man ka year. So pag second year pa dayon, mag-hire na po og an additional faculty. At fourth year, handod unsa na gid siya, ma-complete na gid siya.